O manaa kaninyo manaw sa kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw o Ginoo. Unya mibiya si Hesus sa yuta dool sa Tiro og milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Og may usa ka tawo nga bungol og amang nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus og mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapio niya sa tawo. Busa gipalayo siya ni Hesus sa mga tawo og gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo og iyang gihikap ang dila sa tawo. Og mihangad si Hesus sa langit nang hupaw siya og miingon sa tawo, Ephata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tawo og maayo na siyang mosulti. Og gipinahan silang tanan ni Hesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa apan hilabihan Hinoo nilang pagpanugilon niini. Og natingala ang tanan og natingala pag-ayo ang tanan og miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog og ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang hinungdan nganong naaning mga sakit o kasakit sa kalibutan mao gyud ang yawa. Nya ngano man nga moepekto man ang gahom sa yawa kay kita sang mga tao kusog na kaita nga mosupak-supak sa Ginoo. Mao man ay itudlo sa yawa nato pag supak-supak aron nga ang gahom sa Ginoo dili na mo epekto diha nimo. Nya ang gahom na siyawa maoy mo epekto. Sige, lingay mong tupad. Na naakaroy mga problema na ano? Pasabot ana gisudla na kagyawa. Nya nahimo siyang epektibo diha nimo. Mao na pag-abot na ni Hesus, asawa pa mo abot si Hesus, gisaara nas Ginoo ang mga tao pinaagi ni propeta Isaías og sa ubang mga propeta dinhi sa tong unang pagbasa niingon na diri nga pagmaisog og ayaw kahadlok muanha ang imong Dios aron pagpanimalos sa imong mga kaaway mao ang yawa. Nya unsaon pagpanimalos ang giguba sa yawa ayuhon sa Ginoo ang mga masakiton maayo, ang mga buta makakita, mga bungol sa mga bungol makadungog, ang mga amang makalakaw makasulti, ang mga bakol maglukso-lukso nas kalipay. Gani ningon siya ang disyerto mahimo ng linaw sa tubig. Ang mga disyerto, ang bas nga init kayo mahimo ng sapa. Sunan gana usbon gyud Ginoo ninduto niya basta makaabot na siya kuyog nato. Nya nahitabo ba? Owa. Nahitabo gyud. Natawo gyud ang Ginoo. Kinsa may mipakataos Ginoo? Kinsa man? Ang mahal nga Birhen Maria. Mao na nga sikat kay ning Mama Mary bisan sa iyang birthday karon ato gyung sa ulogon kay pag birthday ni Mama Mary ni sugo dayon pagsidlak ang katumanan sa promise sa Ginoo.
Siya mao'y nahimong agianan sa Ginoo nga nagpakatao, sa Ginoo nga karon miuban na kanato, Emmanuel, ug andam na siyang ayohon ang tanang giguba sa yawa. Pero kinsa man sa iyang tagaan anang maong kaayuhan, kadto rasang maliwat ni Mama Mary. Unsa may kinaiya ni Mama Mary nganong nahimong natawo ang Ginoo diha niya, magsige ra gid siya alagad sa Ginoo, nagpakasulugoon sa Ginoo gikan sa iyang pagkatao hangtod gid siya namatay. Daghan ni siya kasakit. Ang iya ganing kasakit aning Mama Mary murag wa ra ta sa tumoy kumingking sa gidak-on sa iyang kasakit nga giagian. Pero wa gyud mapapas ang iyang kalipay, ang iyang kaputli, ang iyang kabalaan sulod niya. Nganuman kay iyang gipapuyo ang Ginoo sa iyang kasing-kasing. Mao man ay makanindot para kanay disyerto mahimong sapa. Nganong mahimo mang sapa ang disyerto? Tungod kay naay Ginoo. Ang ato sang kasakit mahimo sang kalipay basta naay Ginoo. Ang atong mga problema mahimong grasya, mahimong blessings basta naay Ginoo. Og kita sad mosunod tas Ginoo. Nahitabo bitaw na dinis ato kadtong pag-lockdown sa pandemic, naguba na ning atong simbahan, gilisa na natong atop. Guba na sad kay ni dinhi, pulos na ni scaffoldings. Nya naghatag tag mga solicitation letters, way ni balik. Aw diha ray duha ka buok, balik. Sobra to 300 ka solicitation letters akong ipang-distribute, duha ray ni balik. Porti pagin akong dugayag huwat sa usa. Duha ka adlaw na kong balik-balik dito, pahuwat pa kong mga 30 minutos. Kayo pa mo abot ang mo pirmas cheque na 20,000 pesos. Porti itong problema ha. Lingkod-lingkod ko din rin. Ingon ko, Lord, unsa man ang simbahana, scaffoldings forever. Unsaon na mo ni pagbayad rong atop nga gi-install ani o kaning gisugda na guba nga kisami. Unsaon na mo ni pagbayad nga upa may kabayad ani. Nya wa na may misa hasta ganing kolekta wa naman. Galibog na kay mig napamamikanon sunod. Unsa may gisultis Ginoo? If God is with you, everything is okay. Misa lang ko din si pare, misa. Ayan. Wa na may misa face to face, online. Uy, nisikat mas online. Ako din gi-announce sa tong project. O tanawa, di ba karon nausab ang naong sa yuta tungod ni sa pandemic. O wa pa tong pandemic, di man ko mag-online, kay di man ko ganahan na lang online. O karon niya na tas online. Ano man? Kay ang Ginoo lagi kung naa iyang usbon ang bati ngadtos nindot, ang nindot panindoton pagyod. Nya gusto pagyod mong monindot inyong kinabuhi. Gusto mo? Oh, karon sugda ni nato karon padayon mo palit og slot. Bitaw. Ayaw pagtahod-tahod. Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri, ayaw ninyo og pihig-pihiga or dapig-dapigi ang tao. Angaya gyud pagtagad. Pasabot, dato, pobre, parihaso na to higugma. Alagara na to equal. Nya, sa matas Ginoo, ang dato, maogyoy mo share o bahandi ngadtos pobre. Dili kay magsigig padato ang dato, nya daog-daogon ang pobre. Mao gani nay buhaton, panimaslan tas Ginoo, siya'y atong kontra. Mao na si Maria, dato og pobre nga moduol niya, iya ginang hatagan sa grasya nga gikinahanglan. Dili siya moingon, di man katigsimba, ni dool lang kanako karon kay na naman kay sakit. Di nati katagaan. Di oy, iya ra ginang hatagan, kaaway og amigo sa simbahan, ni tuos Ginoo og wa mo tuos Ginoo, tagaan gina niya grasya basta moduol niya. Kita sa dinis atong parokya, naningkamot sa tapagsunod sa mahal nga birhen og ni Hesus,
Ang kaning atong mga bugas nga ipanghatag dinhi, musimba o dili musimba ato yung tagaan. Mao na karong Oktubre, panahon sa atong segunda patron nga kapistahan, manghatag tag bugas mga 3,000 ka 5 kilo para sa 3,000 ka mga pamilya. Makuan man na siya, katoliko, magdi katoliko, basta mangayo, ato yung tagaan. Nya ika Nobyembre, naasa tayo programa nga manghimo na sa tagbalay sa 11 sa 61 kabalay. Katong sa unang tuig, sa 60 man to kabalay, kay 60 years old man ang inyong parish priest ato. Nya ang atong nahimo, dili baya 60, ni abot og 90 kabalay last year. Pakpak. Apil ng mga kusog musimba, apil na sa nang di musimba, sige lag tungit, uban sige lag suyop, ato gyapong gihimo ag balay. Ako sige ko gwali dinhi, ayaw mo pagpuyo-puyo, ay mo pagpuyo-puyo, pero daghan kay tag mga balay gipanghimuan atong 90 ka balay nga pulos-pulos gyud nagpuyo-puyo. Ato lang gyapong gihimuan. Nga naman kay maunay kinaiyas Ginoo. Karon mo sa 61 nasad ko na nasad taroy CTU Christ Transforming Union with Mama Mary. Maghimo na sa taglabing minos sa 61 kabalay. Nanadihay nang apply, hapit na mo 70 kabuok. Ato pa na siyang ibalwiton. O unsay ko anana. Nya unsaman mo? Unsaman mo diya? Unsay inyong buhaton? Muhatag ta og gasa ni Mama Mary. Kay mao ni ang iyang kalipay. Karon kay birthday man niya, wa taroy final blessing. Ang atong buhaton, mo binirita ni Mama Mary, siya mo blessing nato, mo dool ta niya, ug atong ihatag niya, ipadayag ang atong pasalamat ug ang atong pangamuyo, petitions and thanksgiving. Niya, nigduol na to niya, mo share pud ta sa grasya nga atong nadawat, either in the form of flowers or in the form of cash. Nya kanang cash nga atong madawat karon sa atong special nga paghalad ni Mama Mary, ato nang ibutang dito sa atong CTU katong atong special slot nga para sa atong pagpangtukod og balay og pagpanghatag og pagkaon. Nya karong simanaha, murag nahuman na nato og hatag og feeding ngadto sa mga elementary school sa atong simbahan, atong parokya, atong pakpakan ang mga naka-feeding. Mao ni siya ang mga grasya gikan sa mahal nga Birhen Maria. Nya kun padayon gitang mosunod sa kinaiya sa mahal nga Birhen, maayo ang atong mga sakit, hastang atong mga kasakit. Apil na ning mga gubat karon, kining kagubot, kining away sa atong mga politicians o sa atong mga taga-simbahan nga way hunong-hunong, ang gihuwat ra gid ani nga mosunod tas kinaiya sa mahal nga Birhen Maria, kamaong mahimong sulugoon sa pulong sa Ginoo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, dayga ang Ginoo kalag ko. Kanindot unta kung kitang tanan magdaig na gyud sa Ginoo, dili magsigig daig sa atong kaugalingon. Sige lingya imong tupad. Ing nakadaig ka sa imong naong. Nakadaig ka sa imong naong. O imo na nang gidagmalan imong naong, sigihan na nimog nos-nos, sigihag pa-color, sigihag usab-usab. Kani ba yung atong original nga naong? Mao ba ni ang naong sa Ginoo, image and likeness of God. So kung makadaig tas atong naong nga original, atong gidaig ang Ginoo. Nya kana sang imong tupad, dayga sad ang iyang naong nga original. Ayaw nang plastic, ayaw nang pamakak nga naong. Kanang daghan na kay gipang patong-patong diha. Gimo naman ang gisapawan ang original. So dili na kaayo dalaygon. Kanang yung makadaig yung ka sa original, mao ginay nindot kayo.
Kamong mga bana, makadaig ba mo sa original nga naong sa inyong asawa? Kadaig mo? Kinsa dinhing mga banaha nga magsigig daig sa original nga naong siyang asawa, ta sa kamot? Wa giniisa kayo, tulora kabok. Kamong mga asawa, kisay makadaig ninyo sa original yung naong sa inyong bana, ta sa kamot? Katubang naong, kusog kay mo inom, kusog kay sigarilyo, ana, original ang ginang naong nga. Ay, magsigig yaw-yaw. Mao na, magkat-o na ta sa pagliwat ni Mama Mary. Nya karon kay iyamang birthday, mag-give and take taniya. Hatag taniya, kay dugay na sa taniyang gihatagan, o dugangan pa niya ang iyang ihatag kanato. Katong mosunod ni Mama Mary, manindog ta. O atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa adlawng natawhan sa mahal nga Birhen Maria. Mga igsoon sa iyang putli nga pagkagipanamkon si Maria, gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva, kinsa maoy muyatak og mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva. Siya ang bag-ong sinugdanan diin, mataw ang bag-ong kaliwatan sa Dios, isip iyang mga anak diha sa pagtuo sa tumang kalipay o paghigugma, himuo nato kining pagampo sa adlawng natawhan sa mahal nga Birhen Maria. Palihog mangluhod. Kapistahan sa adlawng natawhan na Birhen Maria. O mahal nga inahan sa langit, kaluy intawon ako, nga usa ka makasasala, ug hatagi ako sa imong panabang, aron nga sama nga ang imong pagkatao, mahimayaon sa mga kaliwat ni Abraham, mibuswak sa mga kaliwat ni Juda, dalaygon sa mga kaliwat ni David, mitanyag og dakong kalipay sa tibuok kalibutan, hinaot nga punon ako sa tinuod nga kalipay, ug limpyuhan unta ako sa tanan kong mga sala, mahimayaong nga Birhen puno ka sa grasya, kay ikaw man ang inahan sa Ginoo, ikaw ang reynas sa mga anghel, sa mga katawhan, mapaubsanon akong nangilaba kanimo, nga tungod niining dakong gahom, ug dungog nga imong naangkon, malaumon ako nga pinaagi sa imong pangaliya, magakabot usab ako sa samang kabalaan o kaluwasan. Reyna sa langit, nangalyupo ako kanimo, nga imong ipadangat sa akong manunubos, kining mosunod nga mga panginahanglan. Sa hilom pangayua sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga inahan, ang mga grasya nga imong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pagampo ang inyong tubag, pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahinang pong mudawat sa tanang katawhan, ug mudasig kanila sa pagpuyo, diha sa matuod nga Kristohanong kayusahan,
magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa ulahang Birhen Maria, amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan sa kanunay himuon nilang sumbanan ang Dios nung kaluoy diha sa pagtagad nila sa ilang mga katawhan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa ulahang Birhen Maria, amahan Handungga ang among mga pangamuyo. Nga kanunay natong pangitaon si Jesus diha sa uban sa ingon bag-uho nato ang atong panglantaw sa kalibutan sama sa panglantaw ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa ulahang Birhen Maria, Handungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang masakiton na nagantos nabugatan sa palasunon nga nagbangutan makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. pinaagi sa ulahang Birhen Maria, amahan dungga ang among mga Pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa ulahang Birhen Maria, amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa ulahang Birhen Maria, amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa ulahang Birhen Maria, Handungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuhuong mihalina makadawat sa ilang ganti ang kinabuhing dayon didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen Maria, handungga ang among mga pangamuyo. Langit nung amahan og magbubuhat sa tanang butang, imong pagbuot nga si Maria, gipakatao nga walay buling sa sala nga panulundon, dawata kining among mga pagampo nga mapaubsano namong gipangayo kanimo diha sa pangama sa putli nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo iyang anak among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nuwatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapusalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kalinaw o gugma himoa kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa adlaw natawhan sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig,
Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon o kadto mga nabiktima sa mga gubat o mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Palawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Pag-ampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Wa taroy blessings, special blessings mga bata kay atong pablessingon si Mama Mary natong tanan. So muna idool na lang nato mga bata dire unya aron nga mablessingan. Nya wa sa tay final blessing kay ari gyapon ni Mama Mary. Ako lang ihatag ang mga pahibalo ug pasalamat. Una, atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga mialagad nato karon, ang atong mga pimag, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates o ang mga love offering assistants, atong lectors, salmista, ang atong mga sacristans, ang parish personnel, ang atong mga IT, atong sokom, o ang atong choir, ang San Vicente Choir. O ang ato usab nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, sila si Honorable Captain Victor and Mrs. Cristina Comendador and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. Nya, salamat sad sa namalit og slots, update sa atong SBF DAG para sa atong kumbento. Nahalina na tag 37,658 ka slots, naapay 22,342 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nga naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na pud taog 220 ka 16 slot challenge. Nya ang atong special slot kadtong CTO or Christ Transforming Union with Mama Mary para ni sa atong kasalugan karong September, atong feeding sa mga elementary. Nya ang ato sad nga kasaulugan sa Oktubre, ang atong segunda patron nga pista, hatag sa tag mga bugas ngadto 3,000 ka mga pamilya labing minus 5 kilo packed rice ato ihatag. Unya sa November magsugod ta og panghimo na sad sa mga balay nga atong tukuron nga mga pobre alang sa mga pobre kabos kay nato nga mga pamilya dinhi sa atong parokya. So ang atong gibaligya 70,000 ka CTUMM, ang atong halin as of yesterday niabot nag 3,125 ka slots, napay 66,875 slots nga available, 100 pesos per slot. Nya aduna kini 61 slot challenge equivalent sa akong edad, to tag 6,100 per challenge. Nakadawat na sa tag 11 ka 61 challenge as of yesterday. So atong pakpakan na sad ang namalit niining CTO-MM. Unya ang ato sad nga kadtong investment slot DSAP padayon sa tang mudawat atong tag 500,000 pesos per slot
nga na 25% interest per annum. Nanay nakadawat ta sa taog additional nahimo ng 206 ang atong DSAP. Ato na sang pakpakan ang nigpalit og DSAP. Salamat kayo. Nya pahibalo ang atong Divine Mercy sa Asian countries maghimo sa 5th AACOM or Asian Apostolic Congress on Mercy nga ipahigayon dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo karong October 14 to 19 anha sa IC3 Pavilion. Ang iyaaning registration fee kay 6,000 pesos. Unya limited ra ni 2,500 ra ang dawaton nya as of the other day murag mga 400 na lay kuwang slots. So kamong gusto pang mo appeal, pa-register dayon mo, kontaka sa inyong Divine Mercy nga mga leaders. Unya karong September 15 ang deadline sa registration. Nga padayon mo suporta sa atong YouTube channel kaning Patriciano Ubod na ana ni siya ay mga 202,000 nga subscribers nya i-view, i-like, i-share aron nga maka-income ta nya mag-guided sad ang atong mga donors sa online nga mga pagpadala sa kwarta nga dili masaag ngadto sa scammers. Sa atong online mass panahon sa kanta sa offertory o sa final song makita diha ang atong official nga contact numbers, contact persons, and account numbers. Kanalay sunda para dili mo ma-scam. Nga ang ato sang official nga Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Ang atong mga kabataan nga gidala dinhi padayono na nato sila pagtudlo sa mga grasya o sa mga gasa o sa mga pamaagi sa pagsimba aron madasig ni sila kanunay. Unya padayon sa mog support sa atong upkeep sa parking areas o sa atong mga CRs. Karon manindog na ta nya sa makausapa atong kusgon pagsinggit ang atong motto sa pagsimba. Ready, go. To visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Atong pakpakan ang Ginoo, ang mahal nga Birhen, o ang San Vicente Ferrer. So humanro nato, inigkanta nato og song para ni Mama Mary, Happy Birthday, o Juan Marian song, pakantahon natong choir. Muli niya midiha kaming mga servers, niya mo binirit dire. Kamo nga mo aris mahal nga Birhen, upat ra kata kalinya. Duha din histo nga nya magbuwag og ngari nya duha sad kalinya gikas kilid. Nay atong assurance nya ang atong exit kani gyapong exit sa pagpangalawat. Nya human ninyo binirit dire ditso na mo exit ditso sa mo pauli. Unsa may buhaton nyo igari dire? Inigpadong ninyo sa Birhen, inyo nang isulti niya ang inyong pasalamat o ang inyong mga pangayo, inyong pangayoon sa mahal nga Birhen. Aron inigabot nyo dire, muhatag mo sa inyong gift, either ingon ani sobre or way sobre or kanang flower. Ang flower diha sa table ibutang, ang kaning sobre diri sa atong basket. Unya, ang tanan nga atong ihatag nga cash, nga birthday gift nato ni Mama Mary, ato nang i-count as CTO MM. Nya, ay lang jud kay mo pagdugay mga 2 maximum 3 seconds ang inyong pag-atubang sa Birhen nya kuan dayon, exit dayon. Pila ra may pag-ana, exit dayon ha. Aron dali ra sa tang mahuman. Okay, nya agnan nyo'y gustong magpa-picture sa pare, manha lang ko dito sa loyo, dili na lang ko dire kay ma-distracted man ta. Ito lang ko sa loyo, o makaabot ko diha, nga buhi pa, picture mo. O wa na gani ko, pasabot, diri ra ko kotob sa Kristi namatay. Okay? So, choir, kantata, happy birthday.